Sa unang panahon, sa dili pa kayo daghan ang tawo, nay usa ka baryo nga nihit kayo og tubig. Ug ato nga baryo nay nagpuyo nga usa ka dalaga nga gihinganlan og dalig. Nay, aran lang ka sa balay ako na lang magkaos para makaandam ka og pamahon nila tatay. Unya day, delikado biya kay niya nga atong lugar, daghan biya kay ni inkanto. Basta niya maibgan in taon ka. Sus nay, kabalaka na dalaga na ba ako? Mao ganing ayaw pagkumpiyansa kay dalaga na biya ka. Nya ala sige. Pagdali lang adto ha, ayaw paghapit-hapit. Unay, asa ko nay. Sige, amping na to ha. Bay, ako ipatag-anin nyo. Unsa mo na to niyo? Unsa mo dako pa sa dagat? Dako pa sa dagat? Bila, unsa man na buntod? Dili, uy. Ikaw Mario, sa tubag. Kibaw ko na to niyo. Seahorse. Dami samot yung kalayo. Unsa din na to niyo? Gagmoy nga isda. Na, Maorde na. klaro. Ilo mo kay badung si dalig. Dali. Maayo kay nagkasadya mo kay ato may ang unang gabi 14 yung binukbukay sa amo Mao lagi. Pasensya jud kay ato. Dire. Ya, karos amo ko nimo sugtod. Dili sugdon. Ako may sugdon ng dalig. Sus, ang gilo mong duhay. Kung mayagit niya naong, ako rin sugdon ng dalig. Manasugduhan na. Pares manggod mong mga yagit o mga naong. Pero mga cute. Sige, aris ako Ginang cute ako. Ginang cute ako. Pero maglalis mo ba? Tuwigin na. Langga, asam ka pa dong? Langga, magsagog ng tubig Napayato langga. Ganun nagpakita man ka na ko dre nga basin na makakita nato. Ngari ko ngari kita bangan tiya kaos kay maluoy mo ko nimo. Ako na napawiran imong galon kay wala man sa tubig inyong basyo. Salamat jud kaya ni langga. Ya, aris ako. Sige langga. Bye, love you. Duwende! Duwende! Asa naman itong pututa? Unsa man pisipidigan? Naaram di karang pututa ka. Imo igong pagkuyawan pirmi ha? Nagkaputot man kada. Sakita po naman imong sulti pisipidigan oy. Sa may tuyo nimo? Saong ka nakuha nino nga magkakuyog hindalig. Aw, lisod yun na. Kay lain-lain man mo og kalibutan. O kung kamo yan, aw, magkakuyog ra mo anak po. Ay, nauli na may Rone. Umahayo hinuundong oy. Asa man si Dalig? To sa basyaw nagkaos. Kabutan mo sa mga Napay ato dung ba? unsa man? Dugay na kay kung nakabantay ani dung ba. Nga kana si Dalig magkatawa-katawa og mag-istorya ra na nga siya rang usa. Nah, kagwapa biya anak niya dung. Basin og namini-mini na hinuna siya. Uy! Bila! Basin na abnormal na siguro na siya day no? Kay usap sa dagang kay nang uyab. Nya, wag ginakapasar. Dugay nang gunay na uyab si Ate Good. Ha? Kisam nang uyab si mga ate. Si Digan tay. Di lang niya ipasaba kay Engkanto. Ha? Engkanto? Patay dong. Unsaon man tana? Ato na silang buwagon. Karon lang tong bayhana ini guli ato. A few moments later. Nay, uli na to. Hala ka ate. Maayo kinaabot ta ka. Dire. Patay. Sukad karon dili na kaniwas gawas aning balaya. Naunsa pag una-una ang aning patol magiging kanto. Pero sila sa kutay. Hilom na diha Dalig. Kay pastag magsige pa kita-kita na imong engkantong uyab. Patay nga na engkantong ha. Amo ginang sumpaon. Tara dong, balik sa itong buhaton na. Saan mo gani nga ilaman yung buwago ni Digan? Utakas ko. Mukoy ko sa gingharian ni Digan. Te, asa ka? Nay, nitaka si ate. Ha? Itakas imong ate. Dong, atong na basi na sila sa basyaw ron. Na, ato. Digan, asa man ka? Unsa man palangga? Mukuyog ko nimo kay kundili. Buwagon ta ni nanay ug tatay. Ha? Kumaw na imong desisyon. Dadon ti ka sa mong gingharian. Pagdalay ni nanay. Sige.
Dalig! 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 Asa naman dalag? Dong, wala nga tunabtan si Dalig dong. Wala na si Dalig, dili na nato siya makita. Tay, tinutay na nagagas tubig. Oo, ginoon. Basin mo ang gibilin sa imong ate og siyang uyab. Maugi na dong. Naguna-una gyapon sila ato dong. 2,000 years later. Tana bay. Asa bay? May gani wala na hubas-hubas ang tubig sa basyaw no? Lagi bay? Tuon na di dalig ug ni digan. Dalig ug digan? Dalig-digan? What's up mga bay? Shoutout na ni Maria Jane Uray, shoutout ni Tisa Buhian, shoutout ni Luisito Horlano Limpag Jr., shoutout ni Eric Espino from Calamba, Misamis Occidental. Nya, salamat kayo sa support. Nya, sa katong wala pa nakasubscribe sa among YouTube channel, palug na og subscribe nya, follow sa among Facebook page, Buntod Tabay. Para mawa ang kalay. Buntod tabay!